og last start ta sa tuang panukad. Ini ato ang programa ato kanato mga kabisyo no sa Gesture Marketing ang tigamag tigapod-apod sa tuang produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement. We are live diri sa tuang Facebook page DJ Mike Kiling ang Facebook page, Calabo Herbal Product Gesture Marketing ang Facebook page. Like, share, follow. And apilala na po na akong YouTube channel para makasubscribe po sad mo, no? Aniya po na ito ang kasparring partner. Anya po yung inyo ang gwapong taro ay lumping. Kini, si Lolo Babaw, plus tatawag mayong pagpaminyaw kanyatyon tanyan. Ilabi niya sa mga lugar nga nabot yung pagsibya kanyatyo karong mga tak niya, Kumusta tanin yung hulot niya karon? Kung bakit yung style niya nga itong panaguban nato, kay importante kini sa mahalaga nga tayo you know, get to know each other, o ba't pa? Resulta ta sa tuang loto minggawas kagahapon, kabisyo my love, so sweet. Aniya sa 3 digit. Wala man di ko ano, wala man di mga dinagkong loto, but aniya sa 3 digit result kagahapon. Wala pa di. Wala gid luto pag Domingo day no, Lolo Baba. Wala man siguro, amboy resultan gawas diri Ala day. Tama. Dara. Ay, hindi 8, 29, maday ka karon may kiling ko ba? Kalupit mo, hindi ka marunong magbasa eh. 649 Super Lotto, aming gawas, kabisyo my love, so sweet. Dili puti, dili pula. Numero 3, 3, 15, 48, 7, 33, 29. Okay, mo ka ng Super Lotto 649. Result 658. Ultra Lotto, kabisyo my loves, Jess 37, 27, 14, 18 o 28. Okay, mo ka na siyang resulta. Sa tuang 658 Super Ultra Lotto result. And diri sa tuang Sortress Lotto kagahapon sa alas 2:051. Sa alas 5 sa hapon, 2:59. Sa alas 9 kagabi, 8:99. 8:99. Dayon sa 2-digit na to, resulta sa alas 9:25, kabisyo my loves, no? And sa alas 5 sa hapon, 27 o 17. And dayon sa alas 9 kagabi, 7 og 4. Mo ka ng resulta sa tuang loto kagahapon. Anyway, plus start ta kabisyo tuod kauban ninyo karong mga sayong kabuntagon og manukat kita sa tuang programang drama special diri sa Hoy Gotodo Calabo. Kauban nyo si Tita Diwata, Lola Dapag ug si Mang Pulas. Og padayon ta og sa inyo mga reaction komento, comment lang mo diri sa tong Facebook Live. And by the way, tuod mga kabisyo my loves, kini aton tulumanon gatog kanato sa Gesture Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga Calabo mangosteen, malunggay, gabon, panyawon ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga Calabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Luyan, Dilaw. Tawa-tawa og manaba makatabang usab sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mo pakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Gesture Marketing. Duyog tag padayon ani na manukad ang ato ang drama special ining programang Hoy Gotodo Calabo sa iyong kabuntagon. Good morning diay sa mga suking kabisyo my loves nato dihang nagpanukad sa ato ang programa Lolo Baba. Gani labi niya diha dapita sa sa Big Radio Bayugan City. Okay, 102.3 FM Bohol. Sige. Plus 10 niya. Anya. Ang drama,
Dugay ako ay kadali lang. Tawagan na lang ko sa pangalang Sammy. Apan o sa kong kababay. Ako sa ka-24 anyos. O kami nagpuyo sa Busay, Cebu City. Nakapadala dyan kong suwat sa inyo ang mangkulas ug lula dapag. Kaya lang idugay na ko nga kining nagpaminaw sa inyo ang programa. O gusto ko nga kini akong problema karon mahimuan ninyo og kining istorya o drama. Kini akong suliran karon mangbulas. Kaya mahitungod ni sa akong amahan. O sa tanang nakapalibot sa mua. Tungod kay bata pa lang ko, ginabuli na jugo sa akong mga kainan. Daghag mga himandayon sa kalibutan. Namura pag kami ray tao nga nakita nila sa ilang palibot. Nagsugod ang tanan mangkulas. Katong na ako'y nabantayan o nahimantayan sa akong amahan. O garon inyong masayran ang libot nga istorya. Dinhi nagsugod ang tanan. China eyes, you looked at me. I knew that the days are long ago. Without you by my side, I see your face. I melt inside the thoughts of you. I clear and I can no longer hide. Unsa man ning trabaho ani dire ha? Nagpatuyang lang mo sa imong mga igsoon dire. Naunsa rin pa? Kasayo ba? Dako na kayong kuryenteng bayro nun. Kamo, di gyud mo magtipid. Oh? Naunsa rin ka kasayo pa ni mo? Naunsa malay ka pa nga? Tanan man tadi gamit Hastila. mata kuryente. Kanang Ikaw magani. imong manghod nga si Junisa. Ha? Ayaw pa sige nga magsige nilang charge. Kay di mahimutang kay magsige kupot sa iyang cellphone. O gini si Elby. Ha? Otro po ni si Roberto. Kay mong igagaw nga buwan hindre. O si Brenda Mejorada. Pati na ni si Gino Torinuevo. Sayo pa kay sa kadlawon pa. Saba kay ayo ka. Baka disturbo taon ta sa matong mga silingan. Uy, Kadlawon. saan taon ka pa? Saba ka gud noon sa mga nga. Ayaw ko. Wala na ana na itong Dili permente nga pwede kani. nag-ingon Permente naman lang gani na. Permente. Kaya ikaw, permente man gani ka gagamit na ng cellphone nimo. Ay, Stella na. Sa man yung ipang saksak na. pa-sounds diha. May sagway hinungdan. Di kahibaw mo magtipid sa kuryente. Ha? Sige na pa. Kining, Oh, Oh. kinsa ba ka nagdaduktok? dali lang at kisa may mo apre, ako ikaw. Ay, abrehin dito. Sige na. Ikaw anak. Di pinog ka mo abre. Lagi, Magkinapulan ako na pa yung ka. abrihan pa. Daghan Sabak ni kang Moy. istorya nga bata ka. Pagkatapulan di mo.
lalaki. Unsa? Kanang mo lalaki. Unsa? Barkada mo sa'yo na nimo. La- Nangita sa imo ha, lalaki. O ko kaila. Tiguang. Dili, batanon pa. Isa man to. Batanon. Nausa ka? Hoy, nausa ka pa. Wa. Muram kang nakatulog sa imong laway. Muram kag... Ang luspad taon din ha. Isa man to. Kaila to nimo. Wa. Uy. Isa man to nga batanon pa man to. Ay. Ang mga bata nga kung kaila dito nga. Ha? Duwa magunig basketball. Nagapilapil ka nga. Iguang naman ka. Nagapilapil ka sa mga batanon. Ilimog-mog pamangganin Sa? akong bula. Wa, ko'y giingon. Karon ibuutan na ka kay nakay bisita niya ganiha. Saba kayo ka. Maghilom na ha. Pakita na imong mga batasan nimo karon na atay bisita. Sige daw. Hilom. Dili ko gusto nga magsamok-samok mo ha. Magsaba-saba mo kay na ako'y bisita. Okay? Hala ka din na, uy. Ito lang misang gawas. Okay? Saan ka niya? Saan niya kung papa, uy? Wala mag... Nahilo man siya. Wow! Kanta pa niya ako ang mahay na. Wala mag... Hala ka din na, uy. Tiguang naman ka. Halikan. Sige na. Now ay titila pa. Ikaw ay nagdaramdam, puso ay nagdurugo. Hindi mo yata alam kung saan ka patungo. Ikaw ay naliligaw, isip ay nalilito. Ayaw mo nang gumalaw, hindi ka sigurado. Pasensya na, nadyo ko ba? Oh, ikaw magudi ay na. Paul. Karang nakadisturbo pa ko, basig na mo. Imong anak na nasuko, imong anak. Wow. Paul. Unsa may tuyok? Anong naamang ka diri sa bahay? Kuhan ba ka ng duha na magod ka bulan nga? Kuhan ako kabayad sa motor. Adto ako ugma sa opisina. Ako ihatag ang duha. Kabuan nga mayroon nun sa motor. Nakalimot man di ay ko, eh. Di bago ka mo reply manggod. Paul, kabalo ba ikaw kaga? Wag yun nakahibaw nga. Usa ko ka babay. Sa madyaw, Sige na. Lakaw nga rin. Lakaw. Ayaw bayag. Masig makahalata ang ako ang anak. Sige. Gagos na lang ko, be. Gagsako. Gagsako. Paul. Sige. Ibag-in ang imuhang flashlight, Paul. Gabi kita. Ikaw, kampay gini mo na ba? Ha? Ay, Diyos, Oy, bye. Ganang ang gakos man mo. Wala, ay, kanang... Kasi, ganang ang gakos man mo. Oy! Kuhan ba ka ng bigo magod sa imong papa manggod? Bye. Time sa. Murag lahi ng... Lahi ng paggagakos ninyo ay murag... Dikit mugod ka ayo mo. Bye. Saan na pa? Hilo man na. Saan ka na? Buhat ninyo. Taro nga pagduwa ba ha? Pinakwan ba? Yukich. Para pildi si Lebron. Bakit bitaw ko ba? Balik lang ko ba? Salamat kay bay. Masa to pa? Wa. Masa man to? Unsa may... Nagduwa may to? basketball.
Nagduwa mo basketball ako- nga walay ring din he? Di manggod ako siya giagbayan. May congrats kay duwa naman may basketball pohon na naman ko'y liga. Noon sa magkanak. Tara na. Ay na sige pangutanan niya. Buti mo oy. Ay, Blind dito akong nakita ba? hapit yung ko nahibawaan na. Meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman. In love ako sa isang kolegiyalan. Hindi ko maintindihan. Huwag na nating idaan sa maboteng usapan. Lalo lang madaragdagan ang sakit ng ulo at bilbil sa tiyan. Anong sarap? Nadoy time nga kining panahon. Nang magadud ako sa kong amahan. Pero dili jud ko mo mukuan nga kining inguna na di akong amahan kay usya manggod na siya kabarako manggod. Unya maoy pa jud kaya na akong amahan. Dili jud ko mo to. Og isa kadlaw niya na. Og din Kailangan Oy, classmate! Unsa naman tawon mo? Kakalat ba din sa atong room? Unsa man mo magsige raman magdula din haw niya ako ra may permanente maglimpyo diri sa room. Basta ba napunta ni teacher karon? Unsa man mo? Nagbuot lagi ka. Magbuot jud ko kay ato aning room. Unya kita'y kasab-an. Kita na ko'y manglimpyo. Excuse Kadamak jud ninyo oy. Ikaw ang damak. Ikaw ang damak, amo ang damak, manglimpyo mo. Uy, magbuot lagi ka. Ay, di, kung gusto ka manglimpyo na kay mo ada. Pungkol ka. Alam mo ako rin manglimpyo nga kita Ako man si din eh. Pia. Ako si Pia. Guwapa ko. Na ako'y mga amiga nga si Winger. Nga sige lang ato sa internetan. Ila alik nga nag-internet. Kung damak gani mo sa inyo, ayaw mo pag... Ayaw nito dalad sa atong room. Oy, Wow! naman tawon mo. Dili man ko damak. Kusog lang ko mukhaon og kanang kuto og suman. Maurot ka ni namong tinda kay kusog ako gud si Pia. Ako si Pia. Mao na ka di ka manghatag. Imo rang uton. Mao na. Ikaw ba mangaway lagi ka sa kuwawa yung lagi ko nimo. Alungan. Ikaw di makakita ni mga hugaw din noon. Nya kita nang pagkasaban ni teacher. Wow! Wow! So, wow. Imong papa kay bayot. Sa? Imong papa nimo kay bayot man na imong papa. Oy, excuse me, ayaw ganyan na ako ama na dili ba yun ang papa? Hoy, ang imong papa nakita man ganay nako no. Asam nakita? Ah, nagpukpok siyang shirt. Sa? Nagpukpok siyang shirt. Nagpukpok akong papa? Oh, nagpukpok niya, nagsuot siya kay spaghetti niya, tapos na... Tarunga ng papa ni mo. Basi parusot na karon. Bayot yung papa, bayot yung papa. Dili ba yun akong papa? Kapalo mo gani ka, palahubog mo ganito? Ano maoy mo ganito, palahubog na inoon, bayot na inoon? Ay, manguya paglaki
Oy, Pa! ganun. No, di kalit ka maghila kasi may problema. Sa Anak, una pa ni. Grade 1 pa ko, kinder pa ko. High school, anto nag-college na lang, ginabuli lang gihapon ko. Tungo na nang ginasulti nila ka, bayot daw ka? ah, Unsa na ka tinuod pa? Sulti ko sa tinuod karon. Karon nga nana ko'y buot. anak, Sulti ko sa tinuod pa kung bayot ba ka o dili. dili. Pero nga nung dagan mong magsulti nga bayot ko nung kao niya magpupok daw kag short. Pag spaghetti man daw ka manglaag. Ah, Unsa na ka tinuod pa? giigang lang ko, anak. Pero nga nang dagan magkasulti nga bayot ko nung ka. Anak, Pasultihi ko nga dili na tinuod. dili na tinuod, dili na ako. Sakit na kaya pag Kasi ginapuli. ako ng kambal. Sinakay kambal? Anong wala mo ko palang anakay kambal? Uwa, anak, dili ko ingon ana, ha? Dili ko ingon ana. Ha? Kadako na kong basol, tapos ingon ana ko? Kinsa ng mga lalaki diri sa tong lugar. Kaya ko makipagsumbagay usa-usa kanila. Ha? Kasabot ka? Opa. Usay upa kasi mo upa. Mura kang si Illa, si Isaiah, si Darren, si Charlo, sige katawa. Ha? Pamatud ina pa. Pamatud ina sa daghang tao kaya ako'y na alaw ta ning style nimo. Anak, masagdi ka na mga Kabalo ko tao. dili ko mo tuo kay kabalo ko nga. Ako ang nakabalo sa imuha. Ako ang Susama ka ni Adto, musumbong ka ani pabalik-balik na lang. Akong gisulti ka nimo. Dili ko bayot, anak. Dili ko bayot. Kabalo kag unsa ko? Unsa? Diwata. At first I was afraid. Si Papa. Joke lang ha. Ikaw, Ano pa? dili lagi ikaw hilom anak. Sige na. I grew strong. I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here without that look upon your face. I should have changed my lock. I would have made you leave your key if I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go walk out the door. Just turn around. Now you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me with desire? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? Oh, now Imposible yun ang mga ginaistorya sa ibang tao, mga mangkulas o luladapag. Na maski pag ginabuli ko sa una pa lang, dili dyan kumuto sa ilang nga kining bayot dyan ang akong amahan, kay ako may nakailagod sa akong amahan, God. O gusto ka adlaw ni anak, na ako'y uyab magipailaila sa akong amahan, o gidala sa among balay, o din. Kaling. May kay... Oh, diri na dapit. Oh, diri na yunong kay... Dira lang park. Bisig, nanatong imong papa ba? Mao gani no nga naata din kay paila-ila ta ka sa kong amahan. Sige na naon na kay. Kamusuko ang iyong papa? Dili na masuko oy buotan akong amahan maski kining kuan to stricto to pero buotan to. Ay, Oy! yes, Papa. Anak, isama ka ng imong kuyo. Bless na to sa akong papa ko, bless. Ay, pa! Ako'y paila-ila sa imo, ha. Bless na dito. Sige na doon na. Ay, pa. Gusto na ko ipaila-ila akong uyab. Naming gabi si Manoy.
Maayong gabi ipon ka di mo diha. Pa, ay kining giagad na ko siya kay diri unta siya manihapon kung okay lang sa imo ha pa. Uy, dako magkagkaon do. Dili na. Pa, oy, dili na siya dakog kaon. Dili man gud akong kaon. Gaji man gani na siya. Tanawa onay muscle o. Oh, 6 packs. uy, gwapohon nga bata. Ah, syempre ako pa. Diba? Kuya kayo ko mangitag ganing kwan. Uy, Dakoon. Oh, dako, Ha? dako. basta dako pa. Dakog masol. Dako na siya kay gym na siya pa. Naga-gym di ka do. Nag-gym na siya, diba, darling? Nag-gym ko, boss. Oh. Uy, dako po di ay ni di ay. Basta dako pa. Dako bukton. Wala naman dyan na siya pa kay gym mo na siya. O anak, Sige na kayo, mag-prepare ko sa atong pagpalit kwan. dito og kalabo nga kape kay nahod na nata. Kay ipainom Kaya pa na to man. sa imong uyab. Ha? Sige, darling, uban ni ko. Dire na lang nag-imong uyab. Aron maila-ila po nako. Ay, ini- Okay ra ba do? Okay, Roy. Sige Magsakay na, man ng darling. motor, good pa. Sige na, darling. Kaya lagi na ni mo. Kapuya mo, magbaktas, oy. Sige na, darling. Okay naman, mi darling. Sige. Balik na dahin ko, ha. Pa, ate man akong uyab, ha. Away problema, ako'y bahala nining Sige lang, na ya. kay mo balik na dahin ko. Oh, sige. Sige, anak. Taga-asa gyud ay ka do. Taga-kwan jugo, taga-tubigon jugo. Dagin mi, siligan ganin mi ng mga Trinueva family. Mao ba? Do, kanang dugay na mong uyab sa akong anak. Bago pa man mga 2 months. 2 months. Kanang kung nag-uyab-uyab ka sa akong anak, naaba kay kapakaon niya? Wala pa man kay kwarta. Pila na baon din mo kada adlaw. Tay 20 o tay ka ng 15. Kagamay. Gusto ka? Tagaan ti kag 150? Ha? 150? Ang sama ng 150? Lipay ako dong. 150 lipa yung takaw taon man na. Dali lang dong. Mura lang ko og nang hagpas og sagbot. Hada na na. Og namunit og bato. Sa kabatuan. Hindi lang koy. Sige na. 200. Hindi koy. 250. Sige na, Kim. Ulit na tong akong anak. Dili lang lagi ko, sir. Ayaw lang lagi. 300. Saman. Last deal. Deal or no deal? Saman. Deal? Deal na dong. Sige na dong. Dali ra lagi dong. Ako'y bahala. Sige, deal. Con chuela, chiri con chuela, bochiqui, bobo chicha, chiri con cona, bochiqui, chiri wong wong chai, choro con lai, dan bobo chicha, chiri con cona,
chiki, ik, ik, ik. Chiri wong wong choi, churu kong kong loy. Chida bobo chicha chiri kong kong na. Chiri churu yakang kong kong. Bo chiki, ik, ik, ik. Churu kong kong yok, churu kong kong lo. Chida bobo chicha chiri kong kong lo. Di may butchok, chiri di plok. Chiri di kok. Nasyag jud ko sa mga pangitabo manggulas. Kay natingala manggod ko nga katong sukad nga gipailailan ako akong amahan. Ay akong uyab sa akong amahan. Di desisyon manggudayon sa kining magipagbulag kuno nako siya. Nakalitan jud ko pag-ayo kay wa man taong ko gibuhat sa iyang dautan. O garon atong masumpayan ang atong ang akong istorya. Din. Unsa may nabuhat akong dautan sa imo ha? Hi, darling. Ganun mo ingon na magkakalit naman na imo ingon na magpagbulag kuno ka na sa kuha? Dili na lagi ko sa imo. Nga naman, unsa may sala na ako? Dili lang ko magniko ganan mo. Ganun di magkaganahan na ako nga. Ibuhat man ako tanan. Ginapalamian man unta taka ako mga Sabada! balik ginahatag sa imo ha. Darling, dili lang to magbulag ba? Ay, gutuman sa pataon niya. Magbulag na dayon ta? Dili na lagi ko. Nga naman. Nga nung hindi naman kaganahan na ako na ba ko'y mali nga nabuhat? Gusto ka makaibalo? Gusto ko makaibalo kung... Nga nung gusto ko makipagbuwag sa imo ha? Ano? Why? Ano, darling? Ano bulagan ko ni mo pagkakay kagnaong? Ikaw lalaki, makipagbulag ka sa kuha niya. Uyo mo ba ni mo? Mura magkagwapo? Dili ko gwapo. Nagputo ka ng agi ni mo. Ikaw pa makipagbulag? Dili ko gwapo, charming lang. Yes! Ew! Ano man? Unsa hinungdan, sultihi ko, unsa hinungdan? Makipagbuwag lagi ko nimo. Ano lagi, nga Di na ko ano? ganahan nimo. Yan ang di nakaganahan ako. Gusto jo ka makaibaw. Oh, sultihi ko. Sultihi ko, sultihi ko, sultihi ko. Gusto jo ka makaibaw. Nga nung makipagbuwag ko nimo. Ano? Unsa hinungdan? Ganong kalitra mong kaayo ka? Na, anak ko yung bago. Unsa? Kung anak ko ganahin nimo. Kinsa, kailan ba na ako? Kinsa imong bago, kinsa imong ipulin ako, ha? Mas mahal ba ni mo siya kaysa na ako, ha? Mas mahal ba na ni mo siya? Kay, kabalo ba kang kinsa? Kinsa? Imong papa. Ganahan ko kay na ako 300. Di ko mo to. Di ko mo to, darling, di ko mo to. Dili pwede nga maguyab na kay masakitan ang imong papa. Dili. Sa'yo mo na lang kung papa. Dili, darling, dili na tino. Suli. Bye. Dili na tino. Bye. Tubig at langis ang katayuan natin, yan ang kawangis. Pilitin mang magsamay, may mahapis. Ganyan tayong dalawa. Ang panuntunay magkaiba. Langis at tubig, di mapagsama ng tunay mong pag-ibig. Hinanakit ang siya laging mananaig. Mahal na mahal man kita. Dili di ko magkato. Sa sugod. Apan katong gisulti sa kong uyab. Dito ran ako na matudan nga usa ka bayot day akong amahan.
nagsago lang akong kapuot. Kalagot. Wa ko kabalo kung unsa akong buhaton. Kung ako bang sagpaon akong amahan? Ako bang kurambuson? Ako bang kumuto ng naong? Ako bang kumuto ng itlog niya nga anong iya mag-inog akong uyab? Nganong giganahan man akong uyab siya, ha? Unsa may gibuhat sa akong amahan? Kung hindi niya narinig Dinidyo ko kadawat mangkula suglola dapag kay kini. pag-ibig Sakit kayo nganong akong umahan pamanyo ang gipuli sa akong uyab. langis, ika'y Unsa man akong buhaton? Makipagbalik ba ko sa akong uyab, dili ba ko musugod nga magbulag mi? Kaya kabalo ko nga maatos ako sa akong amahan. Diri na lang taman, bak, Siyam. Inyong nadungog ang kaagi ni Siyang, Kabisyo My Love, so sweet. Ala, sige, sa unsa man yung mahatag nga reaksyon, komento. Still, we are live diri sa tong Facebook page. Kalabo Herbal Product Gesture Marketing Facebook page and DJ Michael nga Facebook page. Like, share, follow. Kanato sa gihapon sa pwede mo mag-comment di ay tuod kanato diri karon. Good morning and also likewise day no. Pwede mong pabati kanato sa mga reaksyon, komento, greetings ng uban pa. Text lang mo 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Hello, good morning ni Tamara Oliver. Request kong song ni Mike Kiling, Pagsubok. Syukran po. Ma-play na to na siya later on, ha? Doon na lang tayo pipila ka mga oras before ta maghatag sa itong reaksyon. Kabisyo My Love, so sweet. So mahimong magtumarta sa ato ang Kalabo Herbal Product nga mangustin. Okay, kay sangkap sa mga nagunang herbal sama sa Kalabo Leaves. Kini ato ang produkto nato nga gihatod sa GC Gesser Marketing. Okay, panyawan, malunggay, sambong ug mangustin. Oo, ning ato ang produkto dinhi sa Kalabo Herbal Product Kalabo Plus with mangustin. Okay, daghan na pamatuod nga sila nagprotektahan og nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market. Ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Kalabo Plus Herbal Limit Oil, ang pinakamaayong ora mismo. Ginama sa Gesser Marketing alang sa dugang impormasyon. Tawag lang sa numero 0930-973-6009. Anyway, Lolo Baba, ikaw na ibahala. Take it away! Grabe ba siya kayo, take it away, ha? Maramantaan niya sa kwan? Airplanes. Pero bitaw, kini siyang manggod kay butan na bata niya siya. Pugihan mo skwila. Guyab-uyab lang. Pero may problema sa papa. Kaya papa po, dilig po niluguyab. So, nga manggod taon po mga pong gidalas balay. Pero bayo taon niya, yung mga gidalas balay, palilan mo si mong papa niyo mo. So, pero wala ka na sayo nga, it's Del Cage. Kaya mong papa niyo mong rag tigre. Kita og biktima, sunggaban. Sunggaban niya dahil diretso pangayuan. Tawa niya kining hatagan og 300. Anya ganyan, may po kayo mo negotiate yung papa nyo. 150, 200, 250. Napot yung 300 yun. Isa may bata, dili kanya mudaw og 300. Ako niya kanya para sa tuwa eh. Makabalon gud taon ta sa unya tag 20, tag 15, di ba? Ang adlaw 20 kasi adlaw nato siguro sa unya 20 dako nya kayo tanyan. Kajumdum ko. Ang balo niya ko 5 pesos lang. Mura ginato dako palit. Nga mga pagkaon nga ginagmay lagi kayo tag piso, tag 2. Pero makabalon ka og 20, ay nako, yahay kay kastanyan eh. Tiba na tuod ka, paminaw na ko sa unya, bata pa ko niya may kiling, ha? Yayabanin na kay ko.
Gani, dako kayo kuan gid sad. Pero, anya, kumplutaon niyo mo yung papa niyo mo. So, para magkastorya mo, magkahinyambay, tawag kanya magkahinyabiyay mo ba o magkagawasan mo sa inyo ha, mga pagbati ninyo. Kung bayo siya, anya kay mahimo anya, kay tiguang naman siya ron, siguro, daan pag ida sa unya. Ang nakapa niya, nganyong iyang hilabtan yung mga uyab. Diba? Oh. So, narinig mo, kung masuko ka, maglagot kasi mong papa niya mo, katungod niyo mo niya, kay mong uyab, iyahang ilog. Ha? Pwede man siya mong uyab sa laing. Mong uyab pag-idsab. So, kumprontahan niyo yung papa niyo mo. Ay, ang paglatapot, kikabalot kang papa niyo mo niya. Ay, bama niya mo niya papa. Ay, nakin niyo mong buhaton yun, ha? Anyway, Kabisyo My Love, so sweet. Wala tayong oras, lulubaba. Dagan salamat na lang sa inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato. So, mao na lang kato ang kaaging inyong sayran. Tod, ha, kato mga medyo luya pa diha o ipang duka pa kay tanan mga pinalantan ninyo Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adi ka mga pipilian ni kaping healthy, bisan diabetic, pwede kaayo. Ayang papatamis niya doon ay stevia extract rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagbawas sure nga daily adlaw-adlaw dili delay. Calabo Plus Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapaboost sa energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Jester Marketing, available sa Pass Pharmacy, Altura Small Generics Pharmacy ug sa tanang botika sa inyong lugar. Daghang salamat sa inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato sa gihapon usab ang pingamping tuod ta labaw na sa ato mga lakaw buhaton karong mga adlaw sa adlawng Lunes. Till next time, ugma na pud usab gihapon sa tak na kita mag uban-uban diri sa tong programang Hoy Gotodo Calabo and drama special. Kini na lamang si Mike Kiling. O, kini po, yung yung gwapong taro ay lumping, ha? Kini, si Lulubaba, ha? Jester Marketing. Jester Marketing.